nato. So nakakuha na ta, nakapurma na ta ganang kuyaw kaayo no. So kay ready na ni sa lakaw humagkaon kay gigutoman ko. So dito mo lakaw nga gigutom. Kay mga pare gumula ka nga gutom, mo dito ka concentrate sa tuang padulngan, sa tuang atuan. So karon mo kaon sa daan si MP girl. So ayaw lang yun ang imahin sa likod kay tinuod man jud. So karon mga pare bukaon sa tawel nga naguwat pud ta. Lap! Ali na lap! So karon na natin gihukadaan nga kanon no. Nga kanon gid siya. So ipaduol dire. So karon kada na may luto mga pare-pare sa nato ni aning sauce, kaning sauce ang gihimo ni homemade pud siya. Homemade ni MP girl sa balay. So karon naputay halang-halang siya kanama si sili nga. Kuan kanang sili demonyo. Sili para demonyo. So karon mga mare-pare na luto lamin ni siya kay wala ni siya laing sagol, wala ni siya mga tosino-sino, lami ni siya. So kanila lang ni padool mare. Oh kana man lami kayo ni siya mare. Karon isaw-saw nato ni mga pare. Ani lang ta simple to kinabuhi ani ko pugpungkol lang ta ani kaya ka lang ti. Ana lang ganyan mga pare, ngita tayo sa kanin. Akong kanin ang kanin. Dami kayo ang kanin. Kain na ni mga sinugbang baboy lami ka. May humok kayo. Gimalinit man niya ko mare. Kaya padool diri pag kamera ba. Ay mga mare. Baba. Dali pangaunta ninyo. Sa mga OFW nga lantaw nako. Mangaunta ninyo. Nindog ta. Dahil maipit. So karon isaw-saw ni nato ari mare-pare. Nga ay. Oy. Umi kayo. Ba. Sausaw nato ni Maria sa may sauce nato nga homemade lang yung ganyan lang na rin buhay. Dapat laging masaya. Ganyan. Hindi ka yung luto sa bahay ba? Saan kami? Alam ko, paborito nyo din ito na sinugba na baboy. Sarap ko yung kain Dad! Mama, pinap! Ayaw, di ma. Kain tayo! At-taas ng video. Nagtugbap ko siwatan eh. So, salamat mga daya panuwas Impi Girl. Don't forget to like and follow. Impi Girl! Impi Girl lang malakas!